Pinaspasay ang pagpanghatag og ayuda sa mga residenteng apektado sa Bagyong Odette sa Surigao City. Samtang gidagsa sab ang gimuntar nga libreng charging o tawag sa telco sa syudad. Ang detalye sa report ni Argil Relator live manukad sa Surigao City. Argil. Sara Leyos na masulubong panghitabo dala sa Bagyong Odette. Mapasalamaton ang Surigao City LGU tungod sa mga grupo, individual, organisasyon, ingon man sa mga ahensya sa gobyerno nga midonar o mga relief items alang sa mga biktima sa bagyo. Naka-half mast ang watawat sa Surigao City Hall agig pasubok sa 5 ka mga residenteng namatay tungod sa Bagyong Odette. Sa karon, sanglit wala sila warehouse, gihimo una nga drop-off point sa tanang relief goods gikan sa government ug non-government agencies, ang City Hall lobby ug Surigao City Auditorium. Pinaspasay ang pagpasan sa mga kinatong relief goods aron ihatod sa mga island barangays. They have to report to our CDRRMO. May incident command center kami sa City Hall lobby kasi all donations will be recorded. Padayon ang pagpanglimpyo sa mga empleyado sa City Hall sulod niining Surigao City Auditorium nga naguba na ang kisame ingon man ang pipila ka parte niini. Kay kini ang mahimong temporaryo nga storage sa tanan nga mga relief items nga madawat sa LGU. Sama na lamang ining 5,000 nga mga relief items gikan sa DSWD. Sumala pa sa mayor sa Surigao City na kinahanglan nga ma-distribute na sa tanang mga apektadong residente sa Bagyo ang mga relief items una pa man ang Pasko. Sa barangay San Juan G, ana sa 4,917 ka banay ang gihatagan og ayudang bugas karong adlaw. Nasa 400 ka mga banay sa 54 ka barangay ang nawad-an og panimalay tungod sa bagyo. Ang mga IDPs kasi hindi pa nakauwi sa kanilang bahay kasi sila yung mga na-displaced na yung mga bahay, mga totally damaged na. Sanglit wala pay linya sa kuryente, dakong tabang ang gimuntar nga generator sa telecommunications company aron sila nga maka-charge. Ang turistang si Riza naabtan og bagyo sa syudad, busa usa ka semana na siya nga walay contact sa iyang mga kabanay didto sa Manila. Convenient kasi para makatawag kami sa family namin. 1 week. Tulusab ka cellphones ang gi-charge niining si Pasita. Nang 16 nga pagbagyo. Ngayon lang kami naka-charge. Oo. Pasalamat sa ko, walang mayroong libre dito. Dunay gimungtar nga mga tent sa gawas mismo sa Surigao City Auditorium kung asa gihanyay ang libreng charging og tawag alang sa mga residente gikan sa mga telecommunications company. Sumala sa monitoring sa LGU nga nahibalik na sa normal ang linya sa komunikasyon apan maglisod pa og balik sa supply sa kuryente sanglit moabot pa sa 3 to 4 months ang pag-ayo sa mga naguba nga linya sa kuryente. Busa ang mga residente kini ang sitwasyon karon antos na lang una dinhi sa tent sa kadaghan na pud nila nga gusto nga maka-charge o makatawag nga libre ug kinahanglan pud nila nga magtipid na sab sa ilahang baterya sanglit daghan pud ang nagapila. Sa meeting ni Pangulong Rodrigo Duterte sa provincial officials sa Surigao del Norte ug Dinagat Islands, gimando sa Pangulo ang gilayong pag-ayo sa linya sa kuryente, tubig ug telecommunication systems sa syudad. Saras no paglibot kaganina dinhi sa may downtown Surigao City atong nakita nga balik operasyon na ang kinipipila ka mga establishment sama na lamang sa mga bangko, mga money remittance center, ingon man mga grocery stores, supermarkets o kining mga karinderya. Apan limitado gihapon nila operasyon kay lagi nagsalig lamang sila sa mga generator sets o mao kana ang ilahang bugtong supply sa kuryente sa karon. Sa tibok adlaw nahimong maayo ang lakat sa panahon dinhi sa Surigao City. Sara. Argil, ganina nakita nato no nga ubay-ubay ang mga tao din karon hinahinay na pud abot ang relief goods. Kumusta ang sitwasyon din sa mga tao sa makita nato sa imong videos? Daghan ang mga tao wala ba nagkagubot hanay bagihapon ang distribution? Yes, Sarah, gisiguro gayud no sa lokal nga panggamhanan nga mimong hanay ang distribution o gani nanawagan sila ngadto sa mga gustong mo-donate nga moagi una sa command center aron no mahimong hanay ang distribution sa tanang relief goods. Sa to nakita kaganina no tanan nga mga relief items nga gipanghatag dayon ngadto sa mga evacuation centers o aron maluto o makaon kini sa kining ato ang mga biktima sa bagyo. Sa karon no padayon ang kining pag-diskarga gikan sa mga sakyanan gikan sa mga relief items gikan sa kanaiyang LGU o mga organisasyon nga gi-deliver dinhi sa may LGU Surigao City. Sara.
Hinuot na nga pinaagi ni ana maibsan gamay ang gibati sa atong mga kapuso dinha sa Surigao City. Daghang salamat ug amping mo diha, Argil Relator.